Praise the Lord, hallelujah. Maayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. So ang atong topic karon kining pagsimba ug mga Dios-Dios. So ato kining lakbitan katong miagi natong video mga kaigsunan nga kining pagsimba sa mga Dios-Dios. So ato kasing basahon mga kaigsunan. So naani butang sa unang Korinto 1 Korinto chapter 6 verse 9. Atong basahon, sa walay duha-duha nasayod kamo nga mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tawo nga makahilawason o nagsimba sa mga Dios o mga mananapaw o nakighilawas sa isig lalaki o isig babae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. So mao ka na makaigsunan nga ang kani siyang nagsimba sa mga Diyos apil ni siya sa dili makasulod sa gingharian sa Dios. So mga kaigsunan ato kani siya nahug kini Bible study mga kaigsunan kung taas kini nga video. So ato sini upload to sa YouTube kay di kini ma-upload sa Facebook. So atong basahon dito sa katong Exodo 32 city mga kaigsunan. Diin ang mga Israelites naghimo og kanang sa Lord kanang baka nga bulawan mga kaigsunan. So Exodo 32 verse 7. So dire mga kaigsunan, so Exodo 32 then versikulo city. So ato lang idalikyat mga kaigsunan para mabubo juta itong oras. Miingon ang Ginoo kang Moises, lakaw pagdalig lugsong kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto nagpakasala. Dali ra silang mitipas sa dalan nga gipasubay ko kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug gisimba nila kini ug naghalad usab sila nga mga sakripisyo alang niini. Mingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. So subo ka malagdungon mga igsunan nga wa sila makasabot nga ang Dios nila naa sa langit. So nagtan-aw lang nila mga igsunan. So mo ni nga ningon ang Dios nga kang Moises kay si Moises didto man to sa bukid sa Sinai. So dito siya dito na nagampo igsimba sa Dios. So gingnan siya sa Dios nga dali og lugsong, pagdali lugsong kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto nagpakasala. Dali ra silang mitipas. So naghimo day sila mga kaigsunan og kaning tinunaw nga bulawan ug gisimba nila kini ug naghalad usab sila mga sakripisyo alang niini. So naghimo to sila ganang baka mga kaigsunan. Praise the Lord. So gitunaw nila. So namoto nga nasuko ang Dios mga kaigsunan sa ilaha kay naghimo man sila ug kanang tinunaw nga mga alahas mga kaigsunan. So mao tong gingon ang Ginoo nga nasayod ako nga gahig ulo kining maong katawhan karon pasagdi ako kay laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Praise the Lord. So mao ni mga kaigsunan nga masuko ang Dios mga kaigsunan pag magsimba ka niya na mga kaigsunan, simbahon nimo halad ka mo kanay mga kaigsunan. So atong topic karon mga kaigsunan kung kanus mahimong Dios ang usa ka butang mga kaigsunan. So ang kana siyang usa ka butang sama nang maghimo kag nating baka o unsa nga mga larawan mga kaigsunan, pag imo nang simbahon o halaran diha na mahimo na siyang Dios mga kaigsunan kay ang Dios lamang ang simbahon ug halaran. Mao kana siya maigsunan. So sa panahon sa katong naghimog bitin si Moses mga kaigsunan, ato tong basahon mga kaigsunan sa Números 21 city 9. So ato basahon mga kaigsunan ato sa pangitaon. Wa man ni naka-ready gud kay ako rang usa der. Números 20 city. Sa Lord.
Números 21 de maigsunan, sorry. 21. Then verse 7 to 9. So mao ni makigsunan Números dayon 21 dayon arita sa city. Verse city. Praise the Lord. Sa atong basahon rin mga kaigsunan. Ug ang katawhan na nool kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbul man kami batok sa Ginoo. Ug kanimo pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan sa Ginoo si Moises paghimog larawan sa bitin nga bronze ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipaakag bitin dili mamatay kun makatan-aw niini. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga bronze ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipakan sa bitin mutan-aw sa bitin nga bronze dili siya mamatay. So mo to pasabot mga kaigsunan nga giatake to sila mga bitin mga kaigsunan kanang silutan to sila ba ang katawhan sa Dios kay tungod ni atong sige sila bagulbul nya nagpakasala pa sila sa Ginoo. So kay gibagulbulan ni sila ni Moises na matud pa diri inyo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug uhaw? Gipulaan na kami nining pagkaon nga walay lami. So kay didto man to sila sa Kamingawan mga kaigsunan, Kamingawan kanang desert mga kaigsunan ba. So katong kabantay katong walay tubig nana. So mao to nga ningon sad ang Moises nga walay tubig diri. So niya nang Dios nga bunali ka ng bato o mugawas ang tubig. So mako na tubig. So mao na mga kaigsunan sige sila bagulbul kay ang mga pagkaon walay lami kay tagaan to sila pagkaon sa Dios katong mana. Katong kanang mana mao na siya kuan sa Biblia na mao na pagkaon sa anghel dito sa langit. So nana sa nasulat sa mga salmo. So lain na sa nga topic mga kaigsunan. So mao na mga kaigsunan nga nagbagulbul mo to nga gipaatak ni ang bitin mga kaigsunan. So gipamaak sila sa mga bitin. So ang uban nangamatay. So mo to nga ang mga Israelites ningon nga Moises pagampo sa Ginoo nga wagtangon ang bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mataw. Og giingnan sa Ginoo si Moises paghimog larawan sa bitin nga bronze ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipakag bitin dili mamatay kun makatan-aw niini. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga bronze ug gibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipakag bitin mutan-aw sa bitin nga bronze dili siya mamatay. Sumaw ka na mga kaigsunan nga sa Biblia do na say paghimog mga larawan. So dili lang iyon nga kanang maghimog larawan iya na sa dautan. Dili mga kaigsunan kay nagpahimo man sad ang Dios og bronze nga larawan o larawan. Kumakatan-aw larawan sa bitin nga bronze. So kung kuan sa gikulit na ni Moses bronze. So sumpa to maigsunan makatan-aw ka to. So maluwas ka. Mao ka na maigsunan. So sa panahon ni kuan mga kaigsunan sa dus mga hari 18 atong masahon mga kaigsunan ang kaning bitin mga kaigsunan nga larawan ila ning gihalaran. So diha na nasuko ang Dios mga kaigsunan. Gihalaran ni sila insinso. So atong masahon diri sa Números mga hari dahil mga kaigsunan. Praise the Lord. Sabay taon sa mga kaigsunan. Mo high voltage gitu. Asa daron nara mga kaigsunan. So nani sa mahimutang sa dus mga hari 18 1 to 4. So uno pa man das dos then 18. So diri sa mga hari dos chapter 18. Praise the Lord. So atong basahon mga kaigsunan. Tumarkan. So chapter 18 sa ikatulong tuig sa paghari ni Hosea nga anak ni Ila sa Israel. Praise the Lord. Praise the Lord.
Balik ko na to. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Hosea nga anak ni Ela sa Israel, ang anak ni Ahaz nga si Ezekias misugod paghari sa Huda, nagpanuigon og siyag 25 sa pagsugod niya hari nga naghari siyag 29 ka tuig didto sa Jerusalem. Ang iyang inahan mao si Abiha nga anak ni Zacarias. Matarong siyag binuhatan at tubangan sa Ginoo sama sa gibuhat ni David nga iyang kagikan. Gipangguba niya ang mga halaran sa mga Diyos. Praise the Lord. Gipamukan niya ang mga haligi ug gipamutol ang mga tukon sa larawan ni Asira. Praise the Lord. Gidugmok niya ang mga hinimo ni Moses nga halas nga bronsi nga ginganlag ni Hustan kay hangtod niadtong panahon na ang katawan sa Israel nagsunog man og insinso ingon nga halad niini. So sisikil misalig sa Ginoo ang Dios sa Israel busa walay hari sa Huda. Una man o lahi kaniya nga sama kaniya. So mao kani magsunan kani si Ezekias man siya magsunan. Nagpabilin siyang matinud-anon sa Ginoo ug gituman niya ang iyang, praise the Lord, ang iyang kasuguan. So mao na magsunan nituman si Ezekias makaigsunan sa kasuguan sa Ginoo. Mo na nga gidugmok niya ang hinimo ni Moses nga halas nga bronsi nga ginganlan nila ni Hustan. So katudeng halas nga bronsi makaigsunan ginganlan gipangalanan gyud dito sa mga Israelites mga kaigsunan para ilang simbahon ila halaran. Mo ni makaigsunan mo ni gidugmok niya ang hinimo ni Moses nga halas nga bronsi nga ginganlag ni Hustan. Kay hangtod niya atong panahon na ang katawan sa Israel nagsunog man og insinso ingon nga halad niini. Sumaw ka na magsunan kato siyang bitin nga halas makaigsunan katong bronsi dili to siya mahimong Dios dili masuko ang Dios atong mga igsunan kung dili to siya halaran. So mao ka na siya magsunan diya magsugod magsunan nga ang usa ka butang o usa ka tao or kinsa na mga butang nga mga igsunan or kahoy o unsa basta imo na siyang halaran mga igsunan sama nang halaran nimo sa insinso imo simbahon ina na mga igsunan mahimo na siyang Dios atubangan sa Dios nga nasa langit. So masuko na siya magsunan mo to nga sa panahon ni Ezekias kato sila mga wise to sila mga magigsunan mga bright to sila kay gisunod nila ang lagda sa Dios magigsunan mo tong gidugmok nila gidugmok niya ang hinimo ni Moses. So kung sa kuan pa magigsunan masuko gyud ang Ginoo to nganong iyang gidugmok pero do na siya dakong kayong rason nganong iya tong gidugmok kay gihalaran naman mga kaigsunan daraw. Hangtod niya itong panahon na ang katawan sa Israel nagsunog man og insinso ingon nga halad niini. So mao na mga kaigsunan pag muhalad ka niya na mga kaigsunan maghalad ka diha na sa mahimong Dios. So mao ka na siya magsunan di sa pwede halaran. So mao na to siya sa Exodo mga kaigsunan dito sa Exodo 20 mao na siya kasagarang basahon sa mga magwawaling ilang ikuanan ni kani mga Dios nga larawan. So atong basahon ni makigsunan nani sa ang napulo kasugo. So ato ni basahon siya ato ni pasabot makigsunan. Ang Dios misulti og mingon ang Dios misulti og mao kini ang iyang gingon. Ako ang Ginoo, praise the Lord. Nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan o bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga nasa ilawom sa yuta. Ayaw pagyukbo o bisan unsang Dios o pagsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga iyong Dios ug abubuan. Ako silutan ko kadtong nagsalikway kanako lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o upat nga kaliwatan apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa ako masugo ihigugmaon ko hangtod sa linibo kakaliwatan. Ayaw pa si padi paggamit ang akong ngalan. Ako mao ang Yahweh man ang gigamit diri magsunan. Nga inyong Dios silutan ko bisan kinsa magpasipala sa akong ngalan. So apil po na makigsunan nga kanang magsimba ka mga Dios magsunan. Gipasipad ani mo ang ngalan sa Dios magsunan.
kay gilisan man nimo ang Dios nga naa sa langit, imong gilisan og mga Dios o mga larawan. So mao kana siya mga kaigsunan. So ang kaning pagbuhat og larawan mga kaigsunan, kung imo na siyang simbahon o yukbuan, diha na siya, mao na siya gidili. Pero kung maghimo lang kag larawan sama ng picture inana mga image, ya wala nimo simba, wala nimo halari, wala na siya labot maisunan, wala na siya, okay ra na siya, wala siya kanang kuan mga kaigsunan nga masuko ang Dios nimo, wala mga kaigsunan, wala man nimo siya simbaha o halari. So dili na siya mahimong Dios. Sama gud nating atong larawan mga kaigsunan, atong picture ibutang na to sa bongbong, ipapilit, wala man na nimo halari og simbaha, di wala ka kasala. Sama na magpabuhat kag kinulit nga larawan, imuhang naong dibuho. Sama na Dr. Jose Rizal na diya sa mga naman na sa Rizal Park. Kisa may nagsimba naghalad, di wala ka naghimog Dios ana ni Rizal. So wala na siya nahimong Dios kay wala man nimo simbaha og halari. So mao na siya mga kaigsunan. So sama sa na sa mga kaning bitin mga kaigsunan, gipahimo na sa Dios para pagsumpa ba, kung makakita ka ato maluwas ka. Pero gahom to sa Dios mga kaigsunan, dili to ingon nga akatudyong bitin mo nagluwas nimo, mao na to imong God, mao na to imong halaran, imong simbahon, mao to masuko ang Dios. Mao sa ni sa panahon sa mga apostolis mga kaigsunan, ang mga apostolis dili gusto nga halaran kay nakaibalo man sila nga ang Dios ra gyud mo halaran. So halaran og simbahon. So ato nang basahon mga kaigsunan nga ang mga apostolis sa unang panahon halaran sa dunta to sila kay nakaayo man silang masakiton. Mao sa ni gibuhat sa mga tao sa unang panahon. So ato nang basahon sa buhat 14:8 ngadto sa 20. So ato may taon mga kaigsunan nga si kani mga apostolis sa unang panahon nakaayo ni silang mga masakiton, gihalaran sa ni sila sa mga tao. Kaya nga naman ningon ang mga Dios ni nanaog. Ato ni sila halaran kay. So ang mga apostolis sa unang panahon kay nakaayo magmasakiton, gihimo na no nilang God, gihimo na nilang magliligtas. So mo na mga kaigsunan nga kung ang kana siya makaayo na siya masakito, dili na siya God. Ang nag-ayo ato ang Dios mga kaigsunan. Dili itong ang apostolis mao to siya kanang instrumento ba. Dili na ingon nga sila na gyud nag-ayo, dili mga kaigsunan. So atong basahon buhat 14, praise the Lord. Buhat 14 8:20. So arta magsugod sa 8. So dara mga kaigsunan, buhat mo na buhat, Lord. Dayon chapter 14. Dayon verse 8. So sugdo na to diha mga kaigsunan. So dito sa Listra may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatao, dili gayud makalakaw. Namati siya sa gisulti ni Pablo, mitutok si Pablo kaniya og nakita ni Pablo nga may pagtuo ang bakol. Og tungod niini mahimo siyang ayuhon. Busa sa kusog nga tingog miingon si Pablo, tindog milukso ang bakol ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulong liyokanyanhon, nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao. Og ilang ginganlag Zeus si Bernabe ug si Hermes si Pablo. Kay siya man ang tigpamaba. Ang templo ni Zeus atua sa gawas sa lungsod ug ang mga pari nini nagdalag mga baka o mga bulak ngadto sa ganghaan. Buot niya ug ang mga tao nga ihalad kini ngadto sa mga apostolis. So ang katong mga pari ni Zeus mga kaigsunan, buot kayo nga maghalad ngadto sa mga apostolis. Mo ni siya nagdala ni sila mga baka na nagdalag mga baka o mga bulak ngadto sa ganghaan. Buot niya og mga buot sa mga tao nga ihalad kini ngadto sa mga apostolis. So maghalad sila mga kaigsunan. Sa pagkasayod ni Bernabe og ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti og midagan ngadto sa taliwala sa katawan og misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Mga tao lamang kami sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita.
aron biyaan ninyo kining walay hinungdang mga butang ug mudangop kamo sa buhing Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanang nga naani ini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga nagtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagpamatuod sa iyang kaugalingon, pinagi sa iyang mga butang, maayong mga butang nga iyang gibuhat ug naghatag siya kaninyong ulan ug mga panahon nga abunda sa abot. Ug gihatagan kamo niyang pagkaon ug gipuno ang inyong kasing-kasing sa kalipay. Praise the Lord. Apan bisan pa sa ilang gisulti, naglisod gihapon sila sa pagsanta sa mga tao sa pagdala og mga halad ngadto kanila. So ang mga tao sila mga apostolis, mga kigsunan, naglisod sila santa nga dili sila halaran. No? Now, naglisod gihapon sila pagsanta sa mga tao sa pagdala og mga halad ngadto kanila. Apan may pipila ka mga Hudyo nga nangabot gikan sa Antigua, sa Pisidia ug gikan sa Iconio, nadani nila ang mga tao ug gibato nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawas sa lungsod, kay nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa paasdihang gialirungan siya sa mga tinunan, mibangon siya ug mibalik sa lungsod. Sa pagkasunod adlaw may padayon siya ug si Bernabe ngadto sa Derbe. So mao na mga kaigsunan nga ang mga apostoles naglisod og santa kay buot sila muhalad. Kay sa una mga panahon mga kaigsunan, pag duna kay kanang magic, duna kay mga agom-gahom kanang makapakita kay mga milagro sa una, muana na hala. Nanaog ang mga Dios. So maghalad na sila mga kaigsunan. Nya mga apostoles kay nakaibaluman na sila sa lagda sa Dios mga kaigsunan nga dili pwede nga halaran sila mga kaigsunan o simbahon. Dili pwede kay ang Dios mga kaigsunan naghisgot na sa panahon sa Old Testament nga dili pwede nga maghalad ka ngadto sa uban, siya rin nahalaran o simbahon. So ato nang basahon sa Amos 5:21 ngadto sa 27. So nasulat diri mga kaigsunan. So Amos, so ato may taon mga kaigsunan. Amos, praise the Lord, 5. Praise the Lord. Dara mga kaigsunan, Amos 5. Amos na mga kaigsunan, Amos 5. Then verse 25 to 27 ato pa itaw. So dara mga kaigsunan 25. So matud pa diri sa 25, katawhan sa Israel sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan, wala kamo magdala kanakog mga inihaw nga mga mananap ug mga halad. Apan karon dadon ninyo ang mga larawan ni sakot nga inyong hari ug ni kaywan nga inyong Dios nga sa bituon nga gihimo ninyo alang sa inyong kaugalingon. Dadon ko kamo ingon nga mga binihag sa lupa sa Damasco. Ingon ang nagingon ang Ginoo, siya mao ang Dios nga labing gamhanan. So mao kana mga kaigsunan nga didto kuno sa kamingawan mga kaigsunan sa panahon ni Moises. Wala siya halari sa mga katawhan, 40 ka tuig. So didto noon sila naghalad, no? Nagdala ato apan karon dadon ninyo ang mga larawan ni sakot nga inyong hari, ni kaywan nga inyong Dios sa bituon. So daghan kato sila mga Dios mga kaigsunan nga ilang halaran. So nasa ganay mabasa sa buhat mga kaigsunan. Buhat, praise the Lord. City 39, praise the Lord. Ato itawan mga kaigsunan, magtaas-taas na itong video. Buhat City, praise the Lord. Buhat City 39. So dara mga kaigsunan, Buhat City. So mao ni Buhat City. Ara Buhat, then chapter 7, ipataw na tong 39. So 39, praise the Lord. So sa 39 mga kaigsunan, apan nagdumili ang atong katigulangan sa pagtuman kaniya. Ila siyang gisalikway ug nangandoy sila sa mga makabalik unta sa Ehipto. Mingon sila kang Aaron, buhati kami mga Dios nga mao'y mag-una kanamo, kay wala kami mahibalo unsay na nahitabo ni adtong Moses nga nagdala kanamo gikan sa Ehipto. Busa nagbuhat sila usa ka Dios sa dagway sa nating baka ug ilang gihalaran ug naglipay sila tungod sa binuhat sa ilang mga kamot ug
mibiya kanila ang Dios og gipasagdan. Sila nga magsimba sa mga bituon sa kalangitan sumala sa gisulat sa basahon sa mga propeta. Katawan sa Israel, ako ba ang inyong giihawan o gihalaran og mga mananap sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan? Ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios nga si Molok ug sa larawan sa bituon sa inyong Dios nga si Renpan, Aripan. Sila mga Dios sa inyong gibuhat aron simbahon. Busa ingon nga mga bihag ipadala ko sa lupas sa Babylonia. So nasuko ang Dios mga kaigsunan. Ngano man ang Dios mga kaigsunan nga nagpahigawas nila sa Ehipto, wala no nila halari o simbaha, no? Wa nila gihawan, no? Ako ba ang inyong gihawan o gihalaran og mga mananap sulod sa 40 ka tuig dito sa kamingawan? So nangutana ang Dios. So ang ila dayang giihawan mao ni sila kani. Dios nga si Molok og mga larawan sa bituon. So didto sila nag-ihaw ilang giihawan. So nasuko ang Dios mga bubho mga igsunan kay mao bitaw to mga apostoles nga katutong gibasa kaniya nga gigisi nila ilang sanina kay di sila gusto halaran kay mga bubho man ang Dios mga igsunan pag halaran sama na halaran nimo siya ana ingon nga Dios. So mga bubho na ang Dios mga igsunan mao na tutong gibasa nga ang Dios abubhuan. So mao na iya naghimog larawan nya mao na siya mga kaigsunan bituon mao na ilang gihalaran. So mao na sina mga kaigsunan ngadto ta sa buhat 10:25 ngadto sa 26. So katong si Cornelio mga kaigsunan ba kani si Pedro ug si Cornelio nani sa buhat chapter 10 dayon verse 25-26. So mao na siya makigsunan nga dilit ni pwede simbahon ang kini mga apostoles. So sa mosulod na unta si Pedro sa balay gisugat siya ni Cornelio ug mihapa siya sa tiilan ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro og gingnan, tindog ayaw ako simbaha kay ako tao usab. So mao nga na makigsunan ang pagsimba makigsunan ato lang kana kuwag topic nga ang pagsimba magsan mo nang muhapa ka. Muna sa makigsunan mo nga si Cornelio nihapa siya sa tilan ni Pedro baron pagsimba. Praise the Lord. Pero gipatindog siya makigsunan. Muna nga maghimuan lang yata nag-topic makigsunan ka ng about sa pagsimba makigsunan ba kay karon gud nga panahon pag moadto tag simbahan simba na. So sa unang panahon mga kaigsunan ang kanang pagsimba sa Dios manghapa na sila mga kaigsunan, manghapa sa yuta aron pagsimba sa Dios. So sa unang panahon so may nga ba lahi man ro karon rad. Depende na nato. Praise the Lord. So mo na ka maigsunan ato lang gibasa maigsunan diri sad sa kuan mga kaigsunan connection ni dito sa Exodo mga kaigsunan Exodo 20 katong gibasa nga ang mga binuhat nga nasa langit na dili na pwede simbahon gawas sa Dios kay ang Dios wala man na gibuhat. Dios man na siya sukad pa sa sinugdan. So mga kaigsunan atong basahon diri kaning anghel pwede ba simbahon ang anghel. Praise the Lord. So mao kani mga kaigsunan atong basahon diri sa pinadayag 22:8 ngadto sa 9. So basahon na ito mga kaigsunan pinadayag dayon 22 dayon pangitaw na tong 8. Praise the Lord ngadto sa 9. So mao kini maigsunan si Juan apostol ni Kristo. Praise the Lord. Ako si Juan nakadungog og nakakita gayud nini mga butanga. Humani ni mihapa ako sa tiilan sa anghel nga nagpakita kanako nini mga butanga aron pagsimba kaniya. So musimba ta siya mga kaigsunan nihapa siya sa tiilan sa anghel. Apan miingon siya kanako ayaw kana buhata. So anghel miingon ayaw kana buhata. Sulugon lamang ako sa Dios sama kanimo ug sa imo mga igsuon nga mga propeta ug sa tanang mga nag-amping sa pulong nining libruha maoy simbaha ang Dios. Mao kana mga kaigsunan nga ang Dios ra gyud imong simbahon. So adto ka mohapa sa Dios mga kaigsunan. So mao na sa magigsunan pagsimba. Sa unang panahon kay balo na sila mosimba mga kaigsunan nga muhapa gyud na sila mo na simba ka. Hapa ka sa tiilan kung naay mo nakita hapa ka mo na pagsimba.
Tanaw basa balik ko na tug balik mga igsoon. Miha pa ko sa tilan sa anghel nga nagpakita ka nako nini mga butanga aron sa pagsimba kaniya. So mga na siya magigsoon nga musimba ka sa Dios, muhapa ka sa tilan o sa yuta. So ato lang nalakbitan makigsunan. Atong basahon diri sa Genesis man siguro to makigsunan ato sa pagtaon ha. Pero ato lang yun ang buhatan mga igsunan, buhatan og praise the Lord kay wata ka andam ana mga igsunan atong gianap kani mga Dios. Ato lang na buhatan unya mga igsunan og video. Praise the Lord. So mo kini mga igsunan adto ta mga igsunan sa sunod nato nga verse. So mo na to mga igsunan nga ang kana siya mga igsunan ang usa ka tawo o usa ka hari o usa ka larawan diha na siya mahimo og Dios kung imo na siyang halaran nya imo simba muhapa ka dito ay himuon nimong Dios makaigsunan aron pagsimba muhapa ka aron pagsimba mo diha na siya mahimong Dios imong ihawan o halarag insinso mo na nahitabo sa katong bitin nga tumbaga or katong bitin mga kaigsunan ba nga gihimo ni Moses ila naman tong gihalaran og gihimo na gito nilang manuluwas adto na sila dito maghalad na ato masahon diri sa baliko na tog basa maigsunan ha. Dos mga hari 18 ato to nakitaan gani maison dali dos mga hari. So ato to ipasabot mga isunan dos mga hari 18 praise the Lord. So baliko na to nigbasa maigsunan kani sa dos mga hari 18. So mao na ni siya mga isunan si kuan ay mga isunan King Ezekias naghari sa Huda. So kani si King Ezekias mga isuman nagpabili ni siya matinud-anon sa Ginoo gituman niya ang iyang kasuguan. So giubanan siya kanunay sa Ginoo busa nagmosagon siya misukol siya sa hari sa Asira ug wala mo alagad kaniya. So wala gyud sila mo pasakop atong kaning hari sa Asira mga igsunan. Mao to kato si Asira mao to gihimuag larawan mao to gihimong Dios sa sa daghan kay mga nasod kay kato si Asira mga igsunan kuan man sa to siya murag mga may sugon sa to sila mga tao mga igsunan ba mga dagkong mga tao sa una ilang himuag rebulto nya ilang simbahon. So mao kini siya makisunan matud ba diri gipangguba niya ang mga halaran sa mga Dios gipamukan niya ang mga haligi ug gipamutol ang mga tukon sa larawan ni Asira. So mao kini siya mga Asira mga kisunan usa na siya ka kuan mga kisunan nga kanang mga queen mga kisunan ba sa una mga panahon. So himuan nila larawan mao na to dito sa Huda kay usay makankir man ni ang kaning Huda gikankir ni sa kaning sulong-sulong mo ganun sa una mga kaigsunan kumapildi sila sa manang Huda Juda mga kaigsunan mapildi sila sa gubat mailog na to. So tukuran na sa nila dito og kanang mga larawan ni Asira sa ilang kanang hari or queen inana mga kaigsunan. So gidugmok niya ang hinimo ni Moses nga halas nga bronze nga gingalag ni Hustan kay nahangtod niya tong panahona ang katawan sa Israel nagsunog man og insinso ingon nga halad niini. So mo na siya mga kaigsunan dili enta to niya dugmukon katong gihimo ni Moses kung wala pa halari. Sumaw ka na ba siya magsunan diya magsugod mahimong Dios ang usa ka butang kung imo na siyang halaran. So masuko ang Dios ana magsunan kay ang Dios ram ginahalaran. Sa example lang ta mga kaigsunan ang mga apostoles naghimo og milagro katutong gibasa atutong balik ko basa ang mga apostoles naghimo og milagro ang bakol naayo mga kaigsunan. So nang lukso ang mga bakol. So ang katusang nakita nga mga tao kay sa una mga panahon kay basta makita na taga ng mga milagro mo yun iayo na siya magsimba na sila dito maghalad na sila mo na siya mga kaigsunan. So atong basaho to balik mga kaigsunan mo na siya mga kaigsunan praise the Lord diri sa buhat 14 praise the Lord
verse ato diretso na lang tan rin magsunan 12 ug ilang gingan lang si Zeus si Bernabe ug si Hermes si Pablo kay siya man ang tigpamaba. Ang templo ni Zeus kani si Zeus mga igsunan mo sa ilang gihimong god sa una mga igsunan kay naam sa guno ni gahom kani siya mo na katong mga sa una mga panahon nga agay kay gahom kanang silbi pakita sa mga tawo nga hala nakaayo si Kuan hala si Kuan mahimo na sila himo na nilang god mo ni si Zeus mga igsunan nasa ni say power mo na sa kabantay ka ng salida nga Zeus nasa gunoy power mo na siya giguhimo ag salida mga igsunan sa templo ni Zeus atua sa gawas sa lungsod ug ang mga pari niini nagdalag mga baka o mga bulak ngadto sa ganghaan buot niya ug ang mga apostoles nga ihalad kini ngadto sa mga apostoles buot og sa mga tawo nga ihalad kini ngadto sa mga apostoles so katong baka o bulak ihalad nila sa mga apostoles so sa pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo buot nila sa buot nilang buhaton gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa tiliwala sa katawhan ug misinggit mga higala nganong nagbuhat man kamo niini so dili gusto ang mga apostoles ngano man kay balos gyud sila sa kalagdaan sa Dios nga dili pwede sila halaran kung sama example nakaayo sila masakiton adto ka maghalad sa Dios adto ka mag-ihaw maghalad kag insinso magpasalamat dili sa mga apostoles mo kana siya magsun ba pwede magana thank you sa kuan gikan mo sa Dios thank you bro mag-ihaw na ka maghalad na ka para nila dili na pwede magsunan mo ni siya mga igsunan so mao sa ni siya magsunan mga higala nganong nagbuhat man kamo niini so kani siya mapulong nga gikan gini sa mga apostoles ni Bernabe ug ni Pablo mga tao lamang kami sama kaninyo mao kini so kadto mga apostoles tao ra to sila sama sulugon to sila sa Dios mga kaigsunan mo ni siya mga higala nganong nagbuhat man kamo niini mga tao lamang kami sama kaninyo mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita aron biyaan ninyo kining walay hinungda mga butang umodangop kamo sa buhing Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta sa dagat ug sa tanan nga naa niini kitugutan niya kaniadto ang tanang katawan nga magtuman silang gusto apan kanunay siyang nagpatmatuod sa iyang kaugalingon pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat ug naghatag kaninyong ulan ug sa panahon sa abunda sa abot sa gihatagan niya pagkaon kipuno ang inyong kasing sa kalipay apan bisan pa sa ilang gisulti naglisod gyapon sila sa pagsanta sa tawo sa pagdalag mga halad ngadto kanila sumaw na ka naman kaigsunan nga ang mga tawo muhalad yun bisag usaon nila istorya gigisi pa ilang sinina pag matuod nga dili sila gusto mo sila gibato pa nila gibato nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawas sa lungsod kay nagdahom sila nga patay na mo na sa makisunan nga ang mga tao sa una mga panahon nga sama na makita lang sila na atong basaw na dito sa Listra may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatao dili gayud makalakaw so ay bakol namati siya sa gisulti ni Pablo mitutok si Pablo kaniya ug nakita ni Pablo nga may pagtuo ang bakol ug tungod dinhi mahimo siyang ayuhon busa sa kusog nga tingod miingon siya tindog milukso ang bakol ug naklakaw-lakaw sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo naninggit sila sa ilang pinulang likaw ni Anhon nanaog ang mga Dios sa dagway sa mga tao mao na to sila mga gialaran nila ang mga apostoles ya dili to gusto ang apostoles nga halaran kay kabalog yun sila sa lagda sa Dios nga ang Dios lamang ang halaran ug simbahon mao na to mga kaigsunan nga buot gyud nilang halaran kay naanad man sila aning kaningan lang Zeus mga kaigsunan mao man nilang Dios mga kaigsunan sa unang panahon kani si Zeus kabantay ka na sa salida Zeus God of Hades mao siguro na wa kay ko kalimot ko na salida mga kaigsunan basta mao na sa kanang salida nga Zeus mao na si God nila sa unang panahon mo na si Bernabe na gadahom na to sila si Zeus to nga ninaog tanawa itong basahon na o gilang ginganlag gianggag Zeus si Bernabe si Bernabe mo na himong Zeus mga kaigsunan kay ganawam lagi to sila si Zeus to ang ilang god dinaog kay giayo gutong bakol kita gid sila tong bakol
Ato basa na, may bakol nga sukad pa sayang pagkatao, dili gayud makalakaw. So dili gyud makalakaw, nakita na to nila nga, lah, bakol dili jud kalakaw. Nya pagbuha na pag ingon ni Pablo ay na may pagtuang bakol. Nagtuo sa ilang mensahe ba na namati siya sa gisulti ni Pablo, mitutok si Pablo kanyog nakita ni Pablo nga may pagtuo ang bakol. Mahimo siyang ayuhon. So ningon siya tindog, milukso ang bakol ug naglakaw-lakaw. Mao ni siya makaigsunan nga pagkita ni hala, naayo tong bakol oh. Nanaog man ang mga Dios man naninggit sila na nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao. Mao ni si Bernabe gingaang Zeus. So nahimo ng Zeus si Bernabe o si Pablo si Hermes. Kaya ni si Hermes maigsunan dila sa ning gadis po nila sa unang panahon. Dagan lagi kani sila mga gadis. Mao na to nga mga kaigsunan nga kapantay ka tong bitin nga tumbaga, ila pag itong gingalag ni Houston. So ato tang ibasa mga igsunan nga ginganlan nilang bitin ug ni Houston. Wa baya tunganli sa Dios kay sumpa ra to. Mao ra to kuan sa Ginoo nga masumpa ang ilang kuan tung ipamaak sila niya nga matay. So didto nun sila nagpasalamat sa katong bitin. Dili nun sa Dios nga mo'y nagbuhat sa tanan. Mao na sa mga kaigsunan nga kaning mga apostoles instrumento lang ni sila nga mag-ay sila masakiton, magkuan sila. Wala magpasabot nga ato na silang halaran kay nahimo sila mga Dios, giluwas ta sa mga balatian o sakit o gitubag ta sa tong pag-ampo unsa na diha. So mao na sa mga kaigsunan, mao na siya example nga kana siya mahimo na silang Dios di na sa pwede mao to ninginon sa Ginoong Dios sa unang panahon nga ako ba ang inyong gihalaran o gihawan sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan. So gipunguta na ang mga tao. So ang ila din gihalaran mao man to mga Dios. So mao na mga kaigsunan, mao na siya meaning sa Dios. Kanang example, larawan ako. Magpahimo kog larawan. Halaran nas mga tao, simbahon. Mahimo na siyang Dios kanang larawan na. Mao na siya dugmo ko na siya. So mao na siya maksunan. Mao na to si Ezekias, King Ezekias, gidugmok niya mga larawan nga gihimong ni Asira kay si Asira, gisimba man to sa mga tao mga kaigsunan, gidugmok niya. Paghimo ng hari, hari sa Huda, katong bitin nga tumbaga nga gihalaran sa mga tao sa Israel, gidpang dugmok niya. Mao na to mga kaigsunan. So hinaut nga to nasabtan mga kaigsunan, wala tay giiguan it mga kaigsunan ha kay sa panahon karon moingon nangigo man kabra walay atura na siyang gipasabot nga kanusa kay mao man itong topic kanusa mahibong Dios ang usa ka butang usa ka hari usa ka tawo. So kay ang Dios lamang mao simbahon. Ang Dios nga nasa langit nagbuhat sa tanang butang mao na siya simbahon mga kaigsunan. Dili na ingon nga ang Dios mga kaigsunan managhan dili ang Dios usa ra man. So ang Dios nga nasa langit mao na siya simbahon ug halaran. So mo kay siya mga kaigsunan. So sa panahon karon gamay na lang maghalad sa Dios mga kaigsunan kay ang halad karon nga kahumot sa Dios. Mao man to gingon sa mga apostoles sa Hebro 13:16 nga ang halad nga makapahimot sa Dios mao kini pagtinabangay. So o kana mga kaigsunan ang uban ang ilang kaugalingon halad magsimba daw sila ato sa simbahan, ilang gihalad nga to sa Dios. Ang ilang kaugalingon so mao na to ilang halad. Asal buhi ko ng halad. So okay ram sa mga kaigsunan kay so atong basahon diri sa Hebrews 13:16. So Hebreo 13:16. Praise the Lord. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. So mao ka na magsunan ato na nagibasa sa katong mga una natong topic. So muna nga sa karon mga kaigsunan wala na halad-halad sa Dios mga kaigsunan kay mao man ay makapahimuot sa Dios kaning pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. So mao nito itong mga topic mga kaigsunan nga ato sa unang video na sa ubang natong mga video mga kaigsunan kung inyo basa kung inyo matanawan dito. So ang pagtinabangay mga kaigsunan mao na siya halad nga makapahimuot sa Dios. Dili lang kay atong kaugalingon ni simbata dito sa Dios niya. Unsa man pagkahimuot sa Dios kung
dili ta magtinabangay man siya, dili ta magbuhat og maayo. Sa mga example mga igsunan, si kag simba sa Dios niya, nagpadayon ka paghimo og dautan, dili ka makapahimuot sa Dios mga igsunan. Wala kay halad nga makapahimuot, bisan pag maghalad kag kanding diha or nindot kay nga halad mga kaigsunan, nagbuhat kag dautan, praise the Lord. So walay pagtinabangay o paghigugmaay. So mao kana mga kaigsunan. So God bless mga kaigsunan. So kini atong verse mga kaigsunan, wala tay gipang-iguan ni mga kaigsunan na. So ato lang gipasabot kanus mahimong Dios ang usa ka butang o usa ka tawo o usa ka hari. So mao na sa mga kaigsunan nga atong balikod katong bitin mga kaigsunan, nahimo to siyang Dios katong bitin nga tumbaga, nahimo to siyang Dios atubangan sa Dios nga naa sa langit mga kaigsunan, katong kuan na siya mga kaigsunan, gihalaran, gimuan gito nila kanang pangalan mga kaigsunan, nihustan ang pangalan sa katong bitin. So nasuko ang katong King Ezekias, kay kato si King Ezekias nagbasa to sa kasuguan ni Moses, sa mga lagda sa Dios nga, kaya ang katong kasuguan ni Moses hangtod man tato sa ilang kaliwatan, pero ang katong mga katawhan sa Dios usay mga gahigo ba kanang maghimo gid sila ilaha, imbis ingnon sila nga ang Dios na sa langit mo'y nagbuhat sa tanang butang, maghimo mingon gid sila, Moises himuoy mi ganang kuan Dios nga mo'y amo simbahon, mga gamot ay gingon sa Dios, mga gahi gid sila ko. So mao kini sa mga kaigsunan nga dili ta pwede mohimog mga larawan nga atong simbahon. Pwede man ta maghimog mga larawan pero ayaw simbaha. Mao na sa mga kaigsunan nga sa Biblia ang Dios mga kaigsunan, dunay portion sa Biblia nagpahimog larawan katong mga kirubin gibutang dito sa kaban dito sa templo, pero wa man to simbaha. Murag design rato siya mga kaigsunan. So design ba dito sa templo, naman to kirubin mga kaigsunan sa templo sa panahon ni Solomon. So mga kaigsunan, ang kana siyang pagsimba gud sa mga Dios, ato naman to gibasa nga dili makaadto sa ginghara sa Dios. Nganong di makaadto kung nagsimba kag Dios? Wala man ka magsimba sa Dios. Kang kasuguan sa Dios mga kaigsunan sa Old Testament, simbaha ang Dios o galagara. Nya tuwa ka ni simba sa uban, tuwa ka ni alagad, tuwa ka dito naghalad og bulak, naghalad og mananap, tuwa ka dito naghapa ka dito ningon nga ikaw akong Dios. Simba ikaw, gipasidunggan tika. So dili na pwede mga kaigsunan. So sa Dios mga kaigsunan, apil na siya nga dili makadto sa ginghara sa Dios. So kini atong video mission, wa man tay gigo ani mga kaigsunan, ato lang ni siya gipasabot. So ang paghimo og larawan, pwede ra ka mohimo og larawan sa imong picture nimo o sama ng mga bayani, wa man na simbaha, wa man na halari. Kisama ng larawan ni Rebulto ni Bonifacio, ni Magellan, kisa may naghala diya, kisa may nagsimba diya sa naman na sa mga park, naman na kisa may nagsimba makiksuna na nila, wala. So dili na sila mahimong Dios ang ilang larawan. So mo na nga wala gi Rizal, Dr. Jose Rizal, wa man takitag nay nagsimba ang larawan ni Dr. Jose Rizal. So mo na nga ang uban usay kanang naay mga tawo nga gisimba ang larawan, usay murespeto lang sa ta kung ilan na gisimba, ilan na nakatungod, dili kay kita mismo, kita mo himudugmok. Wa man ta nahimong hari. So kung ilan na gisimba, pasag nila na sila kay sa ngadto makasabot ra man na kay ang Dios makaigsunan magsige magpadalag bagwawali, magsigpadala. Ya ang uban ato mga wagtang na ana, ang uban nga wala na, nangamatay na ana. Magsige na siya magsigpadala kay ang Dios makaigsunan kay balo na. Bright na sa tanan mga igsunan. Muna nga kung do na tay mga tawo nga nagsimba o mga Dios o mga nagsimba diha or naghalad, pasagdan na sila mga igsunan. Kay moabot ra ang panahon nga makahibalo na sila mga igsunan. Ngano man ang Dios mga igsunan, pag mulihok na ang Espiritu Santo, bugiya na sa mga tao, maabli na. Ang di maabli sa mga tao, maabli na sa Dios mga kaigsunan. Walay di maabli sa Dios mga kaigsunan kung siya na mulihok. Ang gahom na sa Dios mga kaigsunan, maabli na tanang mga hunahuna sa tao mga kaigsunan.
Kung boton sa Dios mga igsunan, maabli na tanang hunahuna. Pero nganong wala man na mahimo, sige gipasagdan man sila sa mga tao. Gipasagdan man sila sa Dios mga igsunan. So gitagaan sila freedom mga igsunan ba. So ang buot pasabot sa Dios mga igsunan nga dunay mga magwawali nga ipadala sa Dios nga adto kaniya mo tuo, pero di sad pasabot nga adton lang sa ka magsikak sunod-sunod adtong magwawali mga igsunan, adton lang ka dito nya nasa laing magwali, dili na ka mo tuo atong nagsunod nga magwawali kay at didton lagi ko mo tuo. Nya katong una magwawali, nagpakasala na to sa Dios. Ani sunod na sa kaniya mo na nga ang kaning siyang kaalam sa Dios mga igsunan. Katong mga nagwali sa man yun nga pag hinulsul ka mo, biya ka mo sa mga sala, ay na mo himon bro, adton lang ka magsikak sunod-sunod ang magwawali nila. Dili na sa mahimo mga igsunan kay sa una sa panahon mga kaigsunan ni Kristo ato ni saysay mga igsunan. Sa panahon ni Kristo mga kaigsunan, kanang do na toy nasakpan nga mananapaw nga babay, gidala nga to ni Kristo. Ningon nga ang mga Parisiyo ningon nga nasakpan ni namong nanapaw. Unsa may hukom nimo niini? Matod pa ni Hesukristo nga ang kinsa toy walay sala moy paun hagbato. Kay sa unang panahon mga igsunan, batuon man hantod mamatay ang tao. Mo na silot sa unang panahon dito sa Israel. Sa Israel siya. So ningon si Hesukristo, kinsa katoy wala sala ninyo, moy paun hagbato. So pagkadungog sa mga presyo nga kisiway una walay sala, moy paun hagbato, anang lakaw na hurot. Nihurot og pang kawagtang. Ang nahabilin na lang si Hesukristo katong babae. Matod pa. Anang babay, wala ba ni bato nimo? Niya nang babay, wala man. Wala ni bato nako. Ginoo. Yan nga. Ako sab dili ko mo bato mo hukom nimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. So wala gyud niyo ni si Hesukristo, sunod ka nako wala. So ang katurang giingnan niya nga sunod ka nako mao katong mga apostoles. Kay mao man toy muwali mga kaigsunan. So doon na sila freedom mga kaigsunan. Ang katong mga apostoles, ang dili mo tuo nila freedom na sila freedom. So dili gyud yun nga kankiro nimo ang mga tao nga adto na gyud nimo mosun, dili mga kaigsunan. Adto na pasundon sa Dios. Dili ingon nga agi gyud mosunod sa akong mga doktrina. Ang mga lagda sa Dios mo to'y sundon sa tao mga kaigsunan. Dili kay ang mga doktrina na natong nagbagwali sama na mo yung magwawali. Kada tuig ha, mag-ihaw ta diri. Doktrina na to nila. So ang lagda sa Dios pagtuman sa kanang kabuton niya, mao to'y sundon. Dili kay ang doktrina na sa katong magwawali mao na to'y sige sunod. Ya ang mga kalagdaan na nun sa Dios nawagtang na hinuon na brainwash na ba. So mao kana sa igsunan. So dili na taman atong topic mga kaigsunan. O hanggang sa sunod na lang mga kaigsunan. Og salamat sa inyo pagsabot mga kaigsunan. Kini gihimuan ta nig topic kay para ato masabtan dili niingon nga pagpasakit sa mga tao. Wala man tay pasakitan kay basa man ta nas Biblia. Naman nas Biblia kung sama na example nga inyo jung basahon, basahan nas Biblia. Di man ta mahadlok kay namas Biblia nya. Wala man sa tay gigo nga muna inyo gisimba di Dios na wala tay gigo. Ato ra gipasabot kanus mahimong Dios ang usa ka butang sa manang bituon imo nang gisimba, imo gihalaran, bituon na siya, buwan, kahoy. So mao na sa mahimo na siyang Dios. Kang Dios mao man toy halaran ug simbahon. Mao man gingon sa Ginoo. So mao na siya magsunan, mao na siya kanang atong nahuna ba atong kanang ibutang sa Espiritu Santo ba atong gamiton ang Espiritu Santo sa Dios, ang kaalam sa Dios ba. Mo na siya dili tayo ang uban masuko ni magwali tayo nani. Puna ubot ang uban bitaw magpakahilom na lang. Dili na magwali niya igabot sa panahon. Way nagwali. Daghanon kay masilutan. Sama sa panahon sa Israel kung ang katong mga hari nila wala to sila mingon nga kining tugmo kaning kuan niya sira. Kato sa una pressure man to kay sa unang panahon ang hari ato mo man toy mo diktar. Muni, kuana ni, mani. Kuano na nila kay mga Dios man to gisimba man to gihalaran. Mo to isang gidugmok mga kaigsunan. So karon mga sa atong panahon diri, wate authority ana di man ta hari. Sama na do natin hibawan nga si kuan gisimba man na. Ang larawan ni kanang bayani kuan wa man tay authority ana. Gawas kog hari ka.
Hari ka sa Pilipinas, hari ka sa Amerika, nya dito naigisimba dito, nya di ka gusto. Nya amo na pwede na nimo ipakon dili man ka hari. Mo bitaw ni mag-away ang mga tao kay di man nila na lang pasagdan tong mga tao nga magpadayon sa ilang binuhatan. Diri bitaw mga kaigsunan. Sa kinalasan nga verse mga kaigsunan. Diri sa last verse na mga kaigsunan ha. Matud pa diri mga kaigsunan sa Revelation 22. Praise the Lord. Revelation 22 then Jesus sa katapusan na ginis may na last na gini nga ko ano sa Bible. Matod pa diri mga kaigsunan. Ug miingon siya kanako, ayaw itago ang mga panagna ani-ani ning libro ha, kay duol na ang katumanan niini. Pasagdi ang mga dautan magpadayon sa pagbuhat sa dautan. Ang malaway magpabilin nga malaway. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong, ug ang mabalaan magpabilin sa pagbalaan. Si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madungay nga madalaganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang ulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Sumo na mga kaigsunan nga kana nagbuhat niya na malaway pasagdi na sila. So nagwali kaayo pangigo nga mga kaigsunan. So mao ka sa magsuna ayaw igatong mga tao nga nagbuhat niya na. So pwede ka magwali pero pasagdi na sila magbuhat mo binigingon no. Ang nagingon na ni mga kaigsunan anghel nga nagigistorya ni Juan. Moto sila si Juan Bautista. Dili ni Juan Bautista. Juan nga apostol ni Kristo. Dunay freedom ang mga tao. Sa mga apostolis sa unang mga panahon mga kaigsunan, bugawas ka sa ilang kwan. Doon na kay freedom oy. Dili kay ngon nga iladyo kang kangkiron. Walay. Matod pa diri kay gisulat na nila maigsunan. Pasagdi ang mga dautan magpabilin magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaway magpabilin nga malaway. Ang matarong magpadayon sa buhat sa matarong ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Sumana sa mga kisunan ngano man kay mobalik sa atong Ginoong Kristo magdala siya ganti sa tagsa-tagsa sumala sayang binuhatan. So tagsa-tagsa kanato mga kisunan gantihan ta sumala sa atong mga binuhatan. Wala may mo ni siya magsun bulahan katong naglabas sa ilang bisti aron hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og sa kinabuhi ug sa pagsulod sa ganghan sa syudad. Kana siya kaigsunan apan sa gawas sa syudad dito ang mga malaway, mga salamangkiro, ang mga makilawason, ang mga muno, ang mga nagsimba sa mga Diyos, ang mga tanang bakakon. Ako si Jesus nagsugo sa ako anghel sa pagpadayag nining mga butanga ngadto sa masimbahan. Kaliwat ako ni David o ako mahayag nga bituon sa butagon. Ang espiritu sa pangatusawonon miingon dali nga rin. So mga kaigsunan, mo kini siya magkaigsunan atong gibasa nga. Ang kaning magwawali igo lang ni siya magwali. So pasagda na sila nga magbuhat sila. So kung maabli sila, gayran sila sa Ginoo. Gayran sila sa Dios mga kaigsunan. Diha sila maabli, magbago sila, magbuhat sila matarong. So, inana siya makiksunan. Uban kay manghilabot man sa uban. Nga, kuan kay na iyang kuan ana. Muna ang uban, mga bitaw na ang uban, mag-away na noon, magkasuhay nga naman. Kay, ang uban, ang example, na siya larawan. Ang usa kay di gusto gibuak. Suko kayo, mag-away na. Mo na si di maayo so kana siya kung na sila larawan ya tanaw nimo nga kuan gihalaran pasagdi na sila gihalaran ya gisimba pasagdi lang sila makigsunan kay moabot ang panahon nga sila na sa mubasa sa Biblia makaibalo na sila makigsunan labi nagbasahon ni Genesis to Revelation so kay kanang Biblia makigsunan sa pagsugod jud ako basa ni gibasa ko ni Genesis to Revelation para dili ta makuan ba kung sama dili ta makuan ba nga unsa day na kuan ma-curiosity ta ba so manay siya makigsunan nga Genesis to Revelation imo ginibasahon sugdon gini nimo basa so sukad sa pagbasa na kaning Genesis to Revelation makigsunan ulitaw pa ko ani kaning Genesis to Revelation kana Genesis
nya rebelisyon o pinadayag hot doon gini nimog basa. So usay maalas dos yan ako basa ni magigsunan kay gihurot gyud basa kay para ato na babasa na wa jud tay agian. Ang uban kay ila man ang basa diri basa dito imo gina siyang ganiron kay para imo makuha na ng iyang kanang history ba. Kaya kani bitang Biblia dili ba yan ni full kuan gyud sa history sa Israel kay kung full history pa ni dili na rin nani kabag-a oy. Kadaghang nahitabo sa Israel mga kaigsunan. So ang uban na ni wa na sulat so mga kasigbit-sigbit lang nga mga sinulat nga nang hitabo sa ilang kinabuhi sa unang panahon. So mao kasi na kasikbit ra gani nga mga panghitabo nya. Wa pa nato nahuman og basa. Samot nagkatong full gyud nga mga panghitabo gikan sa panahon ni kuan ang mga gisulat patutanan. Di ang usay gyud tamaran tagbasa kay magbasa tag Biblia duka mga kaigsunan. Daguntas ka duka ba. Ano nga dito ngayon diri sa kanisa diri mo to na ayaw gayud kalimti ang ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw gabi ug pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat niini ug magmausagon ka. So mao kana sa maigsunan. So ang buot pasabot sa uban ingon nga magmauswagon ingon nga mahimong dato dili na maigsunan magmauswagon ka sa kaalam. Kaalam na gipasabot na maigsunan kay kani diri pasabot nga spiritual wisdom man ni diri ang gikuan makaigsunan. Dili na yun nga magmauswagon ka nga mahimo kang dato diri sa kalibutan sa kanang financial dili maigsunan. Kaalam ni siya diri. So mo bitaw na uban sige basag Biblia taas ta kay sila kaalam. Ang uban makigdebate na makigaway na kay saktog yung iyaha ang iha sayop mo na siya makaigsunan. So mo na sa dili lang ta makigaway kung unsa ilaha o ilaha na sa makaigsunan sama ang uban mayon nga mao ni akong nasabtan brad. Sige imo hapon na. Ang ganinga mo amaw pod. Muna nga ang uban magdebate. Kung sayop lagyan mo kung sayop ako bahala ka. Basta kung imo sakto imo na sakto na imo ang Ginoo rin na sayo na kay kung mao na siya na makaigsunan. So din lang taman kay murag 1 hour na makaigsunan sa YouTube lang yun na ako i-upload makaigsunan kay mo taas dili na ma-upload sa Facebook makaigsunan basta inani ng mga oras pagsigtuyok. So mo bitaw sa uban ako nga kuan mag isa maabot nag 40 ka pin tuwa na sa YouTube na ko gi-upload niya. Muna nga thank you for watching mga kaigsunan ug please subscribe to my YouTube channel para may bago akong update sa Bible study na ako mga videos kuha na ka ma-notify ka makaigsunan sa YouTube nga na ako i-upload. So God bless, God loves us. Salamat sa pagtanaw sa akong video. Praise the Lord. Hallelujah.